Hello guys, welcome to my channel, Neneng Payat vlog. So karon magkaon ko ako rin sa kay nabisi pa man sila nagsulo mukbang og binignit. So kadalasan jud ginaluto ba sa November 1 o November 2 kanang suman, biko o kani binignit. So binignit ang amo ang napili kay taod na pumiwala na luto ingon ani nag-crave. So yan guys, ano lang mo ngayon kaninyo so that's it. Ako na po ka tama lang yung pagkakuan wala na ako ng butang og powder. Kuya na tamay sa kita magito. Bago pa sila kaon, buzo pa daw siya. Apa lagi? Dali ka man malulot ang gagmay. Ang maluto naman ang pilit. Pag mabugnaw ni, lami naman gyapon ni Ere. Magkuan pa na sila papa. Mamagin ko mala sila mag-Halloween. Nagbi ko. Ang kanang lube, ang sabaw sa lube, butang sa kalayo. Masig ka taon na nakain taon na? Ito ko. Ha? Init pa dun? Nga, butangan mo lube, sabaw sa lube. Nga, sunod asukal. So guys, kamo sa inyo ha? Kuan, yung mga balay, ang yung suman, biko. Di ko dyan. Last year, wala nyo nagluto ko pala. Ano na ani? Maotong nag-text gani ha? Nagawag ibo. Sabi niya mo rin. 13 years. Ice cream. Ice cream. Sa number na mo ate? Sa number ni mo nagbigas? Nari. Yum. Kaunang pag-init pa kayo kay kabulo. Bilo-bilo. ni paborito sa mga Pilipino, ginabot naman
malagkit nga ginilingin. Bilo-bilo. Bilo-bilo yung tawag. Tapos libutangan unang ka. Kano ka? Nalami siya kay daghan namang tuno na sagol. Daghan ang tuno na sagol. Na. Guys, salamat. Yung pagtanaw. Bye!